Matay mingaw man kayo ako rin mag-inom-inom anay. Ako rin mahubaw. Hindi sila wala. Ako at tawagan. Oh, hilutok noy. Tawag li ka. Sa may tuyo. Jut, tabangi ko Jut. Oh, ngano nakasala na po ka? Ay dili Jut. Dahil tulo ka grande are. Tabangi ko ginom. Kag makulang atong dugangan. Matay na sigaw mo kari pang warta. Nang inabuhi pa ko, matay, nananggot ko. Pulo pa na ni kapunuan, isa pa ako nasugan. Sige Jut, salamat ra Jut. Sir din naman akong tawagan, basig bakante to. O sige, katulaman, kay murutog na og tansan. Ay, animal ning sigarulyas man ini amo tuknoy diri ko sambutan tikas ay. Oh, hello tuknoy. Sayo makay kang nanawag. Unsay sayo manawag ng alas 3 naman ron sa hapon. Anay, alas 3 sa budero. Anay, alas 3 sa gidi ay. Oh, unsa day tuyo day unta nimo tuknoy? Oh, makigtagay lagi kung ko nima. Matay di sa mahurot na ako ng tulog ka grande hira eh. Tagay na pa. Wa pa sa mahurot ang sinuka ariyo. Bunali na lamang ko diretso butilya aron makapahuway na ko tibuki na buhe. Ako sinuka Ko isin sa messenger. Sige. Sa sunod na programa, tawag lang po kung lang Aldi. Kay basig bakante to sila ron. Sapon. Dito Jay. Kanang bakante ka raon? Oh, hilo tuknoy. Sige ato. Kanang kuan lagi. Kanang inom ta. Kay di na ako malagyarog ning tulog ka grande iri kay mamatay na ko ineog. Kuri sara. Bilang sa tuknoy kay ginisisyon pa mi dire. Namang ko sulod sa among branch karon dire nga paro-paro J. Ug kauban ako karon si Simon. Sige, bunali sana. Aber mga balit ang tila mamatay na. Ay, di pa ulah ba? No? Wala man pudo. Basin imo. Hello. Maun, asa day ka? Naunsa man ka tuknoy. Gaingon naman nimo si Alje nga gakuyog me. Ay. Ay tuod na. Sige, burak mo doon Aldi na. Aber mga lugbo ng mga tudlo. Sige tuknoy. Samuk-samuk laman ka. Wala man sa kuha. Basin sa kuha. Wala man sa dakuha. Hello! Kisa man ka? Sikin sa mangga. Wala ka kailan ako. Darwan ni mo gipunbok na ako ang numero haan ng imong silpaon. Hello, Toknoy? Ikaw di ay Wala dyan ko kabalo, Toknoy, kung kinsa hintawag. Kay gitabungunan akong mata, gipurungan. Gisulod man ko kulang algi aring paro-paro, je. Biyahing impyerno nun eh. Opel ka? Sige, sige. Kumusta lamang kung satanas dia, kung kumusta siya. Sige. Smile na mega pictures na kung i-upload sa Facebook. Inom kauban akong miga. Post. Inom ka oban with miga daw. Sa ato pa amiga pa man, di pa ni uyab. Matay ako adun eh. Malag nga pas mo sanggutan. Bidat! Kuyawan tuknoy oh! Gakuyog-kuyog og biga! Abidat! Aduon ako ne! Wa na suka-suka ne! Tulog balik ne! Hala si Tuknoy! Gapos! Siya naging post ni Tuknoy? Dara oh! Inom kauban akong miga. Miga? Miga? Chicks ron! Chicks! Chicks! Gusto ron! Oh. Ay na! Sige, ulatin naman ko!
Miga? Asa mo Miga? Miga! Asa man ka diyo? Di makamagatanaw ang dalan. Ay, sa Alben, ako ituyo niya. Onan ko ni mo atong amigang Alben. Buang ka, kuy una ato. Sige, ako'y una ato. Una ato to. Ben! Ben! Alben! Ben! Ben! Alben! Ayaw! Oh, saman? Ben! Na yung mango diya si Alben! Wala man. Wala man hane. Tuwa man guro sa tambayanan niyo daw. Tuwa na sa tambayanan. Tambayanan? Asa na ito? Hoy! To Simon ug si Algie oh. To nagauna na. Okay. Hoy! Pangulat mo! Mga hangol mo babase! Mga hangol! Hoy! Uy! Naman lagi mo, yung anong nasigaw mo? Kinayo na yung nag-inusit, naibisi, naapay kuan, kanang hangover. Ay dili, Noy. Nakita mi sa imong post na ako no kay amiga. Asa man ron? Pilay mi. Ay, mura na inyong giani iningam para makailam mo sa akong miga. Pinailam mo na ako. Oh, kana sige Toknoy. Ipauna kog ila-ilaan na imo ang miga. Ay dili, sayo prong. Dapat ako'y nauna, ako'y unang mo ila-ila. Wila-ila sa tayo mo. O krusunada mo. O ikaw na. O ila-ila hare. Ako ang miga. Miga sarden. Ay kamatay mo. Tapos panangot sa to. Tay punong ka dyan. Balikan ako sa Dario. Ah, magatiwas na man day kog suka. Nawasan pa kong buanga. Ari, ay suda naman ako di pa ni uto. Nyako ba? Ay, katawa na ito, Noy. Dar ay si Kraen dar. Le. Play. Play. Mag-break! Pag-break! Hello! Kisa man ka! Katawa ka. Ha? Apel ka, pare. Paghilam mo kapungos kaya mo. Hoy, to si Asa. Pagay ko diyan. Play. Eh, Alben. I can.